hapon. Init sa panahon eh. Grabe nita yun. Sa unang panahon, ang alas 8, karon alas 12 na. Grabe. Ang alas 8 sa una Ano sa man? ang alas 8 sa una, perti bugnawa. Ang karon ang alas 8, alas 12 na, perti inita. Basi nato ay sa una. Grabe sa unang panahon. Ako lagi sa unang panahon lagi. Dami kamahon sa una, dako kayo mi ka man. Grabe kamahon mo sa dako lagi. Manglimpyo ko. Sakto sad nga mahuman ko, maabot ko sa tumoy. Inig katong birmiro na kong gilapasan. Nigbalik na ko sakto sa malipon. Grabe tong dako na ron sa mga. Grabe dako agad. Ikaw boy ba, nakasuway ka ng mga mauma? Oh, suway oy. Oh, karon di sa una ni kaagi ko karon yun. Bago parong to sa 23. Gagi mo an. Bukan mga ahinsya sa tuwa sa Balamban nga. Ano man? Di mo dawaton akong relo eh. Di sila ka-afford ko nag kuan hatag kwarta balik Sa sa din mo rilo eh. good mali nga. Good? Oh, good. Abot ko solido. Amon. Wa agya po dawata. Nganon? Asa akong kalagot ay? Akong gilapuan ay, di naman ko sabaw kay. Porting mahala. Pag Pag mo dawat ahinsya. Anganay! Oh, sunod-sunod din akong prenda niya. Bay mo nawat. Di mahala gid luwag gid tinod. Nyai mo na nang gilapuan ang rilo. Oh, kay nam na ko sabaw ay. Mao na imong giimog pa niya pon. Di hapon kayo. Kaning kuha, Di man o may kwarta yatag. Ano madawat o kani ako ang wa man ni makita. Inyo kay akara, prenda nagsuway ito. Ano? Ako ning friend daw o sa gatos mail. Oh, iyang rilo prinda ko. Oh, kan. Singin na to, badawat na lang ato. Ako di dawaton eh. Sa paasam na napita ka ng tindahanan day. Ah, subaya lang dia sa daan. Basi makakorta ta ani. Prinda na imong rilo. Ano? Sa kainom ta nagkanon. Para makapalit ng tabako. Makahigop ka gining si pangalan bukog sa baboy. Bukog sa baboy mahit. Akan nim. Jangan ano. Ano Dua. ano hindi pakita. Tinda na to. Na problema ko niya ako rilo. Kay daga na kay gugtaw nga giprinda na. Ini kulay na ko bunog. Ako rilo di mo tuyok. Design na ba ni? Design. Inabugiro. Ya, dili na mo tuyok. Design. Kaya, sabo tayo dati bay number. Sa man ni relo ha. Kuluro na. Ano? Di na ko ano, di mo makita ang kwan. Kuya na iprinda kaya ni kulay mo nakitil. Ang ano? Ang galing tabuwa eh. Sunod din ako magprinda. Nanay kay. Okay mo dawat. Ako karon Hasol ta. Nagkuhan sa ko karon panahon na kay nagalisod kong gawas balay ron kay kinigong grabe ron panahon na kanang makakita silang gwapo sa man ako kagwapo ha. Inigawas ako sa balay. Ngigaw mo ta, mata man ay. Amnyagit na. Agrabiya. Pinagibaw lang na kuyawan ko sa kumpares kay. Ay, Liman ka ng mga babae nga murag magnet ilang mata din ako. Alam grabe. mura de kay. Buhay. Mura sa Papa J. Iya, gini gawas ako sa balay. Sus, kuyawan ako, murang gugmansumya nila ang tanaw kay kakit-kit naman ako, murang gugubuan ni nun. Ang nanay. Magawas ko sa balay nga mura ko gubuan. Grabe, haligi ng mga babae na rin sa mua lagi. Kuyawan ako, mga nasdyan titista. Sus, Bot ni ba? Kalayo ang mga istorya. ninyo din. Ako nga gawas sa balay managa ng mga babae. Ano man? Wala sila ha. Ano man? Muhig dyan ako eh. Ano ba yung gawad? Ay, kayo magpasod. Out sa mga viewers diya sa Kwan Ay. TV. Shoutout din ninyo, mga guys. Diya sa Pasifika, Trabante sa Pasifika, diya sa Balamban, Kilid sa Palawan, shout out ko niyo tanan guys. Salamat sa inyong pagsuporta, inaw ta magpadayon. Salamat. Salamat. Ayun, Thank you kayo. Ayun, guys. Oh. Ang nga, oy. Dihara guys. Like and share guys. Ano ba? Thank you very much.